Hi my loves, another day, another workout for today. Ayan, so madali lang itong pag-exercise my loves, no? Actually 8 minutes ra ni siya my loves, no? So kini siya nga video ako ra ni siyang gi-short para dali ra ta mahuman, para dali ta makasinabutay. So kamo na lang pag-adjust na my loves, no? Bawat exercise na mga pangalan diha. Unya naa po na pila ka segundo nga imuhang buhaton or pila ka repetition imong buhaton, bahalag balik-baliko na nimo, wa koy labot kay ikay mag-exercise. So kini, this is my home personal workout my loves, no? So I train myself, ayan, nagbuot-buot ra kog train ani my loves. Syempre my loves, no, daghan na kay ng mga tawagan ng mga exercise sa YouTube my love. Pwede ra yun na suon-suono ni my loves, no, kay moram maupod ko my loves, no, magsuon-suon ra pug ko my loves. So kung ganahan mo suon, hala suon-suon lang taanin, no. So mao na siya. Kung namoy dumbbell diha, kana akong gigamit my loves is kuan na siya, 2 ka kilos ra na siya my loves. So di kay tong bugat, dili kay tantong bugat ng dumbbell my love. Kung wa may dumbbell my love, no, pwede ra pud ka ng botilya kana bitang nature spring water, mao na imong buhaton my loves para dili na ka mo palit og dumbbell, no. So mag DIY na lang kadi my loves para sulit kaayo ay imong kuan, imuhang pag-exercise my loves, no. So mora na siya my loves. Ako yung gahinan my loves, no, nga kay naka-day off man ko, so gisigurado jud nako my loves nga maka-exercise ko my love bisag pila ka minuto my loves, no. Ang importante man gud my loves nga tagaan mo gigayon ang imong kaugalingon my loves, no. Ang imuhang priority ang imuhang health my loves. So mora na siya my loves, no. Kung ganahan jud ka lami ang resulta, agwantaha ang kasakit my love. So again, I trained myself from home. So hantod sa sunod my loves, no. Bye. Don't forget to like, subscribe, og tuslo ka pud si bell notification. Okay.